Asawa og anak. Asa man sila paingon nga nagdamag ba? Ah, mutag ko kung ako siya. Panindan og asa rin paingon. Asa ni sama? Ah, mulayas. Ato di biya si Ate Rinrin ug si Papa. Oo, atong biyaan. Ma, ato di dali si Ate Rinrin. Ah, ato lang tong papa nimo eh. Asa mo mo, darling? Ay, aliwas. Unsay aliwas? Ako ni darling ang imong husband nga mamor og naong. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Mamors. Mamors ka aliwasa ka? Ah, sakita sa nimog joke, darling oy. Dili jud ni joke, tinuod jud ni. Ah, sa kadugay na tong nag-uban, karon na kami yung aliwas. Unsa may imong nakaon? Unsay akong nakaon? Ginamos taga adlaw, siguro lang imong hiniktan. Aliwasa ka? Mao lang makahukom ko nga mulakaw ko. Asa man ka nakaw, darling? Mulayas ko. Ayaw pag binuang sa ama na, darling. Ah, mulayas jud ko. Dili gi ko musugot. Ah, mulayas jud ko. Ah, dili ko musugot. Mulayas lagi ko. Ah, di lagi ko musugot. Ah, mulayas jud ko. Ah, dili ko musugot. Mulayas lagi ko. Ah, di lagi ko musugot. Dili ka musugot, wa kay mahimo. Di ko papugong nimo, mulayas jud ko. Gipulaan ako sa ato pagpuyo. Way kalipay, bulos ka sakit. Di gid ka papugong na ka, darling. Mulayas gid ka. Sige, layas. Pauli sa imong ginikanan. Nga mo'y nagpadako sa imong kabugugan. Ug yaay kining tao nga sa niaging panahon, mo'y nagpadako sa imong tiyan. Kausara ka kapadako sa kuntian. Unsay kausa nga kaduha man? Duha ko nagabok atong bata. Ah, basta kausara. Mulayas ka? Imong giamong-among sipit? Imong gidala? Ibili na! Unsay ibili nga dadon ko ni. Og mulayas man jud ka, ayaw pagdalag bata. Ibili na! Magdala jud kog bata. Imo to si Renren tagsa ta. Dili ko tong rinrin. Sipit ang ako. Bong ibili na. Yate no? Maguwang ra ba to si Rinrin? Paasig imo tong sinuruyan. Maong sipit ang ako ah. Ibili na. Maayo kay ka, maayo kay ka mamili. Ang dili mo ang anak imong ipabilin. Unsa? Imo lang kong gilingla. Ayaw maglakaw, darling. Bisan sa akong nahibawan, darling. Nga sakit nga kamatuoran. Dili gyud ko magatugot nga mawakas akong kiliran. Maluoy in taon ka, darling. Ayaw in taon paglayas. Mag-unsa na lang ko, darling. Ug wala ka sa akong kinabuhi. Mamatay tingali ko. Ah, bahalag mamatay ka. Ug dili jud ka magpapugong nako, darling. Kutluon na lang nako ang kinabuhi. Wala na biling akong kinabuhi. Mao magpakamatay na lang ko. Haba rin nga. Asa kung mutuo nga pakamatay ka. Pamagi ka natuli, kay talawan ka kag sakit. Mauwaw sa na sa viewers. Basin makaingon sila nga tinuod nga tinuod ra ba gyud? Wa ra ba gyud ko mati magtiaw, darling. Ug mulayas ka, magpakamatay gyud ko. Ah, bahala ka. Sige, lakang ko sa kalakang, darling, kay ako ning birahon. Magpakamatay ko. Ah, magpakamatay jud ka? Unsaon man na nimong pusil, darling? Papunta ta na, tinuod ra ba na? Pagkamatay mo ka ka. Tikot ang PC nga wala ito nung sa liw nga di ba kamatay? Maong kusilunti ka para mamatay ka. No, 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 no. Ayaw, darling.